So karong oras sa mag-alas 2 na sa kadlawon kay gipanggutoman may hiningon akong bana nga mga on kuno mi og rice o loto. So magdungag ko diri mga bayot sa tuwang atong butangan sa tong bugas, sako or dili kanang butanganan ba balde o dili taro diri ang among butanganan katong butanganan bag lollipop or candy. So magbutang la ta diri bugas nga atong kumkumkumon sa atoa salmon o atong gamay ton dinhi kinumkum ron ni. So ako ron na siyang kislan dira mga bayot ug katulo na ko na siya kislan dayon atong matik-matiko niya o matamatahon na to ni pagkuan ba pagsukod sa bugas o ang tubig. So ato na siyang itak ang mga bayot kay aron makakaon na ta ni karong adlaw mga bayot kay giganahan sila atong akong buhat nga rice bagbutangan ako og asin og butter giganahan sila og kaon. So karon mga unom pud mi ani dayon og naay rice magbuhat pud ta diri og sudan kay malisod pud og ato ang partner anak pan sila pan mo ila i-partner ako talong kaning talong nga murag gibuti-buti talomtom liwat sa istorya nga talomtomon chilesyo. So ato ra na siyang pikason din ha kaning talongan ni murag daot-daot ni pero kiri pa ni. So ako ra ni siyang hugasan humulan sa nato ning tubig while mag kuskus ta sa ato ang laing nga mga panakot ang nag-unsa nang atong ipanghampol din ha. So mangita ta dinhi sa ato ang ipanghampol butangan sa nato dayto butter to ang ato ang kalanon o ato ang bugas o ato ang luto ba karon malami-lami. So butangan nato naggamay nga butter din ha. Same as usual ato nang ukay-ukayon kay aron ma-mix ang butter nga atong gilunod sa ato ang kalanon sa matag adlaw lesyo din ha. So naoron na siya pag mix o humanog mix ni mo na imo nang takluban mga bayot paabot kung maluto na. So while nagpaabot ka mag-slice ata dinhi sa ato ang murag muta kadak ang onion kaning onion na puti ni nga onion kay mo na atong ihampol sa ato ang eggplant so magbatil tag duha ka buok diri nga itlog kaning itloga ambot kinsa ning itloga ning unsa ning ngalan aning itloga then gibutang karon ako nagasin din atong i-mix human magbutang tag kalha din butangan natong idibol na siya mga bayot corn oil na atong ibutang din ha then ato ilunod atong sibuyas kani akong kalha din murag tagiptit murag kanus apa ka ning kalha murag panataw gurong ako ang mga kagupa aning uban. So butang nato na din hang ato ang talong butangan ko nato na gamay nga tuyo o gamay nga tubig para maluto ang atong talong human ana human nato og butangan nato og asin dayon ang ato ang pinaka lisyo nga itlog din ha mga bayot. So abuton natang maluto. So kani ato ang rice din niluto na ready to serve na ni mga bayot. So mo na ni nga ako ang panihapon karon pamahaw stock dala paniud to na ni mga bayot. So ready to rumble na ni. So hay di sa kong anak na mapay pagmata mga alas 3 na sa kadlawon mapay pagmata niya. So magbuntag na pod mi ani og mata karon wa mitol ganay na pod ani kay mo pa may pagbangon sa ako ang bahandi tawon ay maluon lang ta diri kani akong anak kay murag wakwako nang iyang adlaw gabi ang iyang gabi adlaw. So nagkaon na siya og kindi wala na siya hingkaon sa iyang kalanon sa matag adlaw kay amot pa ning anak ka arte man kayo og hatagag kalanon mingon magduno. So pasagdaaran ako na siya taman siya sa gutomon ug ako ganing hungitan og luto di mo kaon dala sagpa po ni ron tawa lo tawa ra guno galingo-lingo mura og baka nga kuan ba jatuli dayon wa ako kapanampit ninyo manampit sa ko karon day mga on day taninyo kay aron makabusog ta ba aron enigma buang kusgan ta ni purya buyag lang yun tawon akong anak gati ko ka naghilak-hilak na kay katulgon pa maguro ni og gigutom sa kaha. Dayon naay machine nga gipalit akong bana kay maghinlo ko sa unta ni kama na mo ba namo murag nakapangangkon murag nakahatag og piso or bagyod dayon di ko kabalo ani mo gamit kaya ang ako ang nagamit sa una pakaras ra man tawon og dili daro ba og di bunlay kani first time pa na ako ning gamiton og unsaon ni pag assemble mga bayot oy kay kani laging know-how kayo ta. So akong anak hinlantaw ako na nang panghaon ng mga bedsheet sa ako ang kama sa ako ang kama murag nakapangangkon lagi ta ani. So ato na nang hinluan din ha first time na ko ning hinluan ning kama na mo din excuse de sa akong ulo nga naay gipatong din hang mura og gipatong nga kaban ba naligo mong kugikan. So limpyo na mga bayot ang ako ang gilimpyuhan So ato na nang butangan unya og mga bedsheet na pud nga bagong nilabhan ba.
So, akong anak din mga bayot. Ako busy ko og panglimpyo, ilis og bedsheet sa kama. Akong anak busy pod og ilis-ilis. Nahibong ko paglantaw nako niya, nakasuot ng sapatos ang sanina nga iyang duster iya nang gisuot gisapaw-sapaw o dayon ang iyang bedsheet nga akong giilis sa iya ang deck. Mao ni hitsura iyang gilatag ug iyang gihigdaan murag gikapoy na siguro ni siya sa iya ang gipangbuhat mga bayot.